Shout out kay Rigor Mahumot nga wala pa niabot. Kaon ang pangitaon dahil ni Kuya Gors ron pag sulod. Shout out sa Jopoys ni Rigor no nga grabe naghalin niya karon. Kuya Gors guys, no, ganina pa siguro ni sila alas 6 dire. Tapos si Kuya Gors kana siya mapas na siya. Sa oras, wala na, alas 8. So karon guys, no, mag-build data ta unit ni Koy Koy no, which is pila kantidad na Koy. 6. Oh, sana all. So karon guys, no, sugdan na nato ning pag-build ni Koy. Mga unbox. Oo, pa na 2 3 na. Kato di Gors dire, mo to kato dire. O kana Cobs, wala na Cobs. Huh? Wala na. Ay na, dugayon ni Kuya Gors, oy basig ikaw na to ni Joe Poy. Uy, sango. Bor, unsa na mo rasa? Bor, alas 8 mga alas 9. Di mo goodbye. Mamatay pa. Na ang mga nag-order sa kuha do, dili silang balay gipatod. Ambot asa dili sila ning dawot mo. Shout out kay Rigor no nga season kay karon. Nalangan siguro siya kay giusap na Joe Poy. Sige unay na nimo ba? Shout out sa mama ni Chicks no nga barter no. Hindi na season na ni rin no. Mindset na magayo ka sir. Merry Christmas. Merry Pasko Gors. Basig makaingon mo ba nga dili tinod si Santa Claus. Wala gibuo ko ni Santa Claus. Uy. Wala nagpa-shave kay broken daw. Uy, nagitaw lagi si Santa Claus. So, una ko na to guys kay first, ang Keyboard. gipa kuan jud ni Kobe. Kani jud na keyboard, right? Unsa na sa pangalan ni keyboard? Red Dragon, Nga. Kumara. Sana all. Philip, halin sa atong jeep dia. Wala pa masayro pa ko. So, sunod ato ang power supply ng pinakakusgan sa power supply jud guys. Memorize boss. Memorize ba? Kuan ni siya CV 650, tama ba? Oh, tama ba? tama. Kusgan ni na power supply makadaog jud yung mga computer ay mga kuan ba gaming PCs. Madawag siya na. Makadaog mga bugat na conversation. Mga bugat na ka-chat no kanang di na lang ko mag-isip. So, sunod na gipagpalit di atong sa atong bossing bay na si Cobes managbanag kay Shout out kay Cobs diha no Shout nga. out. So, kani kusgan po din na motherboard bay pang gaming jud ni bay. Kadaog po og mga kusgan po na power supply bay. Wala ilain na kuan bay GTX 1660 na kuan siya bay. Super Gaming Pro. Super Gaming Pro. Basa sa likod oh. Wala ani si Kobe kay di ka. Wala ko, mahal kayo na do. Kaya Para- padagan ay pa-update sa mga 1K. Para lang na sa mga asensadong mga live streamer. That's why tabangin ninyo si Kobe bay moabot ng 1K subscribers Tama. para makaon bay. Road to stars po. Maparaffle daw siya. Road to stars tapos si Cobs. So send ta diha no pag maka-stars na si Cobs. Di na to kalimtan ang Mati Fan daw Oh, Nicole Mati Fan Gaming. daw. Shout out, Kami Mati Kuya Fan daw. Gors, subscribe na mo guys. Mismo. Upload na sir. Ang joke po isa dyan. Basta guys, muna akong halin karon na gabi. Oh, Merry Christmas. Merry Christmas. Sunod lagi papalit ni Kobe bay. Wala lain 3,600 ang kuan niya bay. Thank you sa mga kuan ano, mga fans saro sa Nicole Gaming Pati page. mga star sender kiss. Oh, dara. Si Boss Vincent. RAM guys, mo ang HyperX 16 gig. Sa pa nagantigong Sa gugong na na. bitaw lang. Wala na SSD para paspas ang pag-on sa imong PC o paspas pag shutdown by kan. Di ba kung wala SSD, dugay kay mo on o dugay kay mo off imong PC. Moris ni Benz, boy. So naka-SSD po dahil ang relasyon kay Ono-Pono from ano. Pwede din na. So ang pinaka-last kay HDDs na 1 One walay box. terabyte. Karon ba pilot testing ni Kobe kung tama ba yung di pangkuan, ayun sa ba. Tama ba nino nga ang gitbuhat? Ayan Kob, meron na Kobs. Okay na guys, usa kay na mo labas nga post diha. Ato na padayon og Charmos ginamos. Tag 50 post. Ayan guys, gitawag na ni Kobe ang HDD. Miss Melanie, shoutout kay Miss Melanie. Love you Miss Blue. So, aratong Kuya Gors, nagdulag CSGO. Dugay kay fine match, guys. So, atong isa dira, disco kayo. So, dire, magpinalingas ang dire. So karon guys, no. Sontang busy si Kobe. Magdula ta dire siya ang computer kay na-ignorante ko guys. First time na ako makagunit og PC ngayon ani guys, no. Shout out kay Kobe diha nga.
Busy kayo, sir. Shout out. Busy kayo, sir. So, sa mga chicks ni Kobe diyan, og di, naman mga tag si Kobe. og di na mo ganahan kay Kobe, sa kuha na lang mo. Shout out kay Kobe din, no? Shoutout kay Polo Conde ng halinon kayo sa UAC. Unboxing ta sa aning Red Dragon nga Kumara, no? So kani nga keyboard guys, pero yan isa ko sa Davao, no? Shoutout kang Peter na, gipemos lang akong keyboard. Iuli na to please. So, itong ako adre kay isa ka manual. O isa ka Red Dragon nga sticker, so ipilit ni Kuy sa COPC. Tempered glass mo. Sa bahala ni. O ang keyboard. So ang keyboard guys kay saksak na lang nato bro. Makita na tong lights and sounds and shit. Down, girls. Pwede po na to i-change niya ang iyang o diba breathing, tas WASD lang, tas nana lang char. Pula lang ni guys no, may problema na kay dili RGB. Para diba na RGB oh, pwede na to ni. Pwede na to ana. Oh, Happy ka, boy? Merry So Christmas. happy. Merry Christmas. Thank Papa you to P. my parents. So, happy na naman. It's time check tayo mga kaibigan. And 10 going to 12, 10:58. 11-11. Sana ngayong Pasko. So, yun guys, no? Humana guys. Tungkuan. Ano masasabi mo kay Kobe #1. Grabe, Kobe lang sa kalam. So guys, sa mga gustong magpa-reformat sa tanan, kuan sa computer, doon lang sa to ang So guys, 11-11 na. Anong wish mo ngayon? Wish na ako kay Kuy Good Health. Para Para more stars ba sa atong sender da sa likod oh. Shout out kay Vincent Gasmin. ako, wish na ko kay more blessings sa amo tanan diri. O good health pod. O nanang tay mga uyab ang wala pay uyab. 11-11, ikaw pa rin. Merry Christmas and a Happy New Year. Shout out kay Nicole Gaming, Kuya Gors og sa akong channel. Manag- Og ka Vincent Gasmin sponsor Gasmin in the Stars. Boss Gasman.